Salik. Sa pala panggang. Hindi, sali nga lake. Itong tanawon. Saan na ito ni Hinambog. Nga lake nila diri sa Maawab. Lake sa Mawag. Mawag gyapon no? Maawab mo siguro gyapon ni. Mawag gyapon. Gabiten siya og dagan ng kuan. Sinimboy ay Kendeng. say very good. Picture pa to sa kanto. Si Dante Joseph MFag. Hito. Lake Hito. Ano ni? Para clear clouds. Usan na. Murag yun. Ay sa iyo ko na tayo lake. Lake. Kasi pangalan diri pre. Asa na ba? Libasan. Muni ang lake sa Nabunturan. Tura ay tulay oh. Dili na nino. Babala. Gasil program. Grabe ka pala utot ni Mugang. 3 years. Muna nang utot. Kusog pod. Kusog pod ang yang kuan mal ilbo. Primero. Kalibangon. Bangon ka? Bangon ko. Asa man balik-balik man ni mo video. Lake. Unsay pangalan diri nga lake pre? Placid. Lake Placid. Na di buaya din. Sayot. Bawa agutot. Lake Placid. Lake SantA ANA daw ni. Lake SantA ANA sa Mawab. Dos ng dua. Picture tang duha diri ba? Ikaw una picturean ta ka.
Bye-bye. Lake Santa Ana gang no? Hindi, SantA ANA. Lake Santa Ana, Mawab. Shout out. Yan na. Pwede man